Wow, what's up mga gaw na diara paok diri siyang CJ Gambit Bunal Triple X sa diara. Sugda na to ni mao din yung mga gama pag mga niaging event na to sa Tabunok Festival Bunal. So diara na dayon to diri no. Abot ayon tano dugay-dugay ba dito sirit o dara ibinyo. Na diha. Ha tanawa daghang banderitas ba no? Mga aritas o dara daghang mga katawhan. Ada siyang CJ dere nagatang. Naay po si Imin nimo na sa tubangan. Madara latos ta taritso atara de meday. Ilalain pa no yang CJ an paok. Mga performer Triple X diara mga katawhin ba no. Ra mga gaw na. Naadayon ba no. Sapat na diha bunal perme ba no. Mga pormahan gambit ay nasloyo busy kay agawon busa mo man ay agawon mo busa mo manager mo nay tigtimpla na mo sa mga kwan diara dito ta latos mga kabula bulang-bula diara dito ta latos adra buang ay apiran amna ay waday ona pa boy tubal latot shout out dia boy tubal so sibat mi hinahinay taglakaw Ada diri pas-pasan na naglakaw diha mga gaon anam na hinayan gamay. Huway kay kutas. Anam na sapa na auso din tano. Awa pa dito auso day. Padung baday kay ata. Inom pa man tubig gigiho yang si It's. So nagtapok na kanina yung Triple X na. Taka lang buwang ay. Kanina ay suod gito. Ano na der mga bagstik ng mga artist o Abdullah. Water Boys Latos yeah dara pambato sa kuwan ikon ug si kuwan Noki maon siya diha sapa na di mga gaon mao ni kinakusgan minggoy papa maglagot og dito kuwan nun mao ni kinakusgan na pa ayon sapa na diha pasay mi dara ni studio sapa na diha sunod kami ni tawpol ilak mga gaon na diha sunod na la di Triple X so di sana na mo dia anam na no ayo pamati ko padayon ni gyapon man na pada latos ba no latusan ba no sa kurtas kay ba no putin sinina ba no putin pa si latos mo dia tuyo ba ano dia magaw dugay jiper na yun buwang iunat ta na diha mga gaon sa kapot mga katawhan gini pinakusgan pinakaidolo kanip ta po ni mo